Buy water. Buy dishes. Buy barbecue grill. Buy backyard. Buy kusina. Buy dining area. So, we're moving out. Wala mo ko tabangi. Vlog ra yung matabang sa ako for now. Okay, nag-work siya. Hi! Today is the day. Dugay-dugay gud mi ka vlog ba. First mag-move out na mi diari guys. Mahawa na mi. Diri lang ninong magbalhin mig balay. New adjustment na pod. Ito ta guys, kay maybe in an hour mag-adto na mi sa among balhinan. So, see you there. Hey guys, hit ka ng ngit-ngit na. Medyo ngit-ngit na no. Tapos 6 AM good me dito. Ay, 6 PM good me wadto dito. You wanna come in? You wanna come in? Guys, we're here. Look at the mess we've made. Oh my. Ang ganyan wardrobe. Ang closet na nakikita. Ito siya drawer. Tapos na closet and stuff. May blinds pa dalong sa gawan. Guys, okay guys. Muna na siyang on guys. Muna na siyang on. Oh guys. Take care guys. Mga guys. Charang! Actually, mura yung hotel ang balay guys. Gabi ka modern. Modern kaysa ba? Tawa na, nasukop na. Ano yung siguro ni guys? Dugin na tamin niyo ba? Nadakag t-shirts itong misis. Tugnaw kayo kung ano ito ni. Hindi na kita tagag t-shirt yan eh. Nakarusil lang. Ano siya mall? Kadang ina na kit naman. Ando, ay, ato na tugma ni Maki. Morning guys. Gabi ka tugnaw. Ngara pa, initin sa nato. 6:30 pa sa buntag. Ngita mi o kanang softmate. Ito sa Morley. May parking lot. See ya. Hi guys, na Miss Morley. Ang swap meet ba na guys? Or swap meet? Basta kung ano sa una. Ang story na kay murag makita-kita sila, mag-barter sila silang mga gamit ba, mga used nga gamit. Pero nagkadugay ka na murag. Siyempre walay ma-barter, paliton na lang. Marami sa garage sale, nga barato ba. So mamalit nita na rin siya magamit na mo. Tawa ha. Display nila mga gamit. Tawa isa. Oh, for guitar guys. Oh, mga Hot Wheels, cars. Lagyan pa kayo na guys, taman pa na dito. Sa mga shoes. Alam, barato ba kanina nila? Lah, steel boots. Ka-withdraw ko og kuan guys, $40. Tanan na to sa atong among mapalit ani kasi ay sa mara daghan sig naibgan wa mugod mi sa amin among nabalhinan ba. Sud kayo nasa naibgan. So tara tanawon. Ana pulihan na stainless list. How much is this? 20 daw lang. About this one? 35. Mas mahal ng nibalas. Lagi no? Lang sa inani na mo ito napalit among bike. Tag 20. Oo. Palit na gawing tulo ka bok. Sipat kayo. 20 na good.
Sige, ay lang, taraw na pa yung mga kanasabutangan no. Dako na kayo no? Okay. Tapat kayo guys. It's very true daw. Thank you sir. If you took home the table, your partner wanted the table, you took the table home, you were saving my life. We wish we could save your life this moment. Mga bikes oh. Nana, nabigang palit na lang sunod na exercise na ito. Meron na pati budget. Guys, wala na. 20 na. 25 na mong nagasta. Ala, cute. Lagi, alik na. Tara, kani. Lingaw ka sa mga swap mate. Anak mo na lang. Mama ko mag good. Oh, dyan kamera dyan po na. Ay, hungry jacks me. Mag-breakfast me. Breakfast lang good. Breakfast na guys. Yes. Hungry jacks. Hey guys. Ako lang yung i-take ang opportunity ba nga magpasalamat kay among prayer jud nga makaanhimi sa Australia kay kanang hanay ba dayon jud may kanang fail sa Ginoo no. Blessed kami kay kanang gihatagan mi sa Ginoo og mga angels ba in a form of ninong and ninang and kanang friends kay Ninong Lito, Ninang Juliet, kay Kuya Kit ilang baby kanang thankful kay mi sa inyo ha, sa inyong life kay kanang kamo gigamit nga instrument ba sa Ginoo and dili gyud namo mabayluan in return ba, dili gyud namo mahatag in return ang inyong kamaayo, always mo included sa mga prayers no, gikan sa pagpapuyo nila sa amo sa balay, sa food no, kanang murag halos malibre na tanan. Maulaw na kay mi dayon even sa kotse ni Ninong. Thank you kayo, even kay Maki o kay Je sa ilang warm welcome sa mga friends na mo nga namit diri. Thank you guys and we're always praying for you. God bless you abundantly. God bless you. God will bless you 1,000 folds. We are very blessed because naamo. And thank you to more journeys here in Australia. Opo kayo mong room guys kayo. Ang blinds niya. Tapos si Aiza na-explore niya gabi. Kakawas di ay. Makagawas gyud. Ambot asa ni gawas murag padalong sa wrong turn siguro ni. Bye guys, see you on the next vlog. Bye bye.